Sakit. Darman. Oi, Bang. Saya tuh. Ih. Unsam dia nak? Mondar sakit. Agaba na, agaba. Imabayam kay kagod sige sa lemang ka sana. Dengan girong nga mondar. Agaba kita. Ilam dia ay, agaba. Nalaag mo lagi ka. Di mo gagikan. Kan lay ko tong kuan to bango, tong may mangga to ba? Kanya. Pinahan lay ko nga makita king katada nga gwapa ba kay akong pangasawon. Ah, kapilian sa di mo gwapa maging tuyo yun. Ang di ko mili gwapa, bati kog naong ba. Mangita po batik naong among anak di mahagwa. Kuan ra nang mas ma pati man gadi pati sa nang Ah, grabe ha sa mong kapula way bati man yun. Na kay kailangan manambal ug nag-an ba kay. Kanahan ko king katada lagi mao ya akong pangasawon. Nanambalay mo ni daghan mo nanambal. Asa man? Na mabaw. Mahal na. Si puto ra ako dapol mo ka. Makapod ra ka na. Pila sa kami na no patagan dito. Barato lagi na, murag mudaga na sa mga 3,000. Maunay baratos nyo 3,000. Binuang may muha bangoy. Kabrato ra na, di ka kaapod na pilam day kwarta nimo dia. Painti naman akong kwarta ko. Ah. Ismi. Na. Ako nalay tagaan na imong kuan. Nah, Kagsayo ka pa mo kuan na. Amo ka. Ako mo pagawas og katada na sa mga kahoy dagko. Bantay ka? Oh, lagi ka Nga mo. angkan ba hindi? Ay, na. Na. Sige ka, kuyog ko. O kuyo ganti ka. Samtang nagkita na ako kahoy dito nga dako nga. So yan to natubalik ang mangga ko no kasi may gwapa dito ang kanta daw. Na oy. Na lagi na. Ano ton? Sige, tara. Wapa day mo tuyo. Ay, napaiti na imo pa. Matay ba si Imor kung pangorta ni. Tapos sa kundaan. Tay. Wap, ini man. Hikay mo siguro ni katada da. Asik pinipinit mo ang mo. Lagi. Naagyo ka na. Di ka kapila ni, ako rin kapila ni kay Weh, Kasi galungan na. naglungag giron kay init pa no. Ay, pagkausa ko no. Basi ganahan ko magigtabi. Ako sa rimos ako. Sige, sige, sige. Istorya sa kunya. Kamao na. Sige, sige, yami-yami. Kanang gawas gina. Lagi-lagi ay sigsaba dia. Mantay. Binawa. Binawa. Eh sabon. Dadi luto ang kuno di pa sa kagawas. Binawa ka. Balik. Istorya, balik ka na. Bakit mo kuno luto? Tagamaw na yun. Yung something nagtabi. Ingon ko mugawas ka nusa ka mahumag og luto. Ah, kasama ka na? Mugawas ka kumata na. Subak na, subak na. Sana all. Di na ba? Namatay. Asa mo tayo na anawin nga huwag mo ko nakita. Ako lang kakita ana, di ka pwedeng kakita ana. Pada ulo lagi kuno kaniya kay para maka kiss kaniya. Kiss ko niya? Oh, Asa mo kiss? ano dili? Ano kahoy? Oh. sana all. Ano gini ni? Nyara. Ana? Ditino ko siya. Tanya? Oh, lagi. Okay na. Padung na siya. Okay na. Hindi na siya eh. Pagkitabi ko na pa si ganahan sa kong kiss. Ha? Baho ko no kay kagbaba. Nagtuparas ko kanina. Balik ko no. Balik kiss. Asa? Balik na suka ka kiss. Nga with tapos tila gid ko no. Oh no! Sige, sige ha. Si ganahan na di ba? Guwapa, guwapa. Gwapa lagi. Pantay ha? Lagi. Di naman. Ngano man Tang habog. Uy, ano bang tanag no? Ang nagbukhayo mo kuno sila day ganiya mao nang dagang basbas. Ya, sugot, sugot. Nawa ko na sa ganahay sa imong tila o kiss buang eh. Kita nang taglain. Kita, ngano mo si ko yung asa ka tadaha niya. Napagka tayo makita ang lain na ni. Ano pa? Ako ka. Yung ka dagan. Weh, di nga. A few moments later. Nga ni. Na ani. Oh ni siya. Ini tadi itu na bisik na. Oh siya dire. Nah,
Igagaw ko na sila to. Gagaw na to. Mm. Guwapa rin po na. Yan, yan. Kung sa may istorya. Wapa, oy. Lagi gani kung sa istorya. Wapa. Wow! Ako na tuyo na to. Magibinyo lagi ko. Hindi magibinyo. Di makauban mo. Magibinyo. Nangita po siya Paris. Kani. Pahit yun. Sana all. Napakiso na sa guy. Binuang. Pakiso na sa ko. Oh, lagi mo may iyang ingon ako. Ay, gagaw gini sila. Ya, ya. Pangtan ako no. Oo, okay na ba? Ready na ba sa akong kiss ko eh? Hindi na ko na siya. Nanak ko na siya dali. Hindi may lansang. Ani, ani. Adara ko lansang lapit to. O, puntahan man nila. Oh no! Lansang. Langsang. Ani lang busog-buso eh. Yan mo na yung lips niya. Ate ni gini. Bako. We, di nga. Nasa ko nung dapitan na may lansang. Basta ha? Kiss yun ha? O, kanay lansang mo na. Naano sa dapit Gigi. na ubos niya. Pagtan ako na po. No. Nalabi ko na kay kamdag kiss mo. Sana all. Sunod-sunod. Tilap na san? Dilap na sa kuno. Agaw ni sila ko eh. Oo, maguno silang kawan na agad. Huwag ka na, magay ka maminyo, di. Basa na na ako. Storya sa ko. Kung tanaw, satisfied ba siya? Ang sa akin ay pinita. Ang ganda ko yung pinita oh. May kisar bas kahoy ang buang. Yaron mga bang basta rin kahoy. Di ra ba siya kagawas buwang kay busy. Pero ingon siya nga, ganahan siya sa iyang. Sa imo, kiss ko no, imong tila. We, di nga. Kilo ko no kayo. Nabag ito ah. Mao lagi. Tapi balik pang hanyo abang gawas pakita siya bisa kediyot na ba? So yan ako. Hindi madala to ni diskarte. Kita sa pagi. Gawas ko no siya. Apa kita ya? Ang bagita ko no siya. Watong to kediyot. Kadiyot ang kuno. Gigi. Watong to kediyot. Iya. Lingkod ito. Tapos kadiyot kay pasin kuno. Maligo siguro din. A few moments later. Ay, why kuno taon naman. Go! Kita na. Gawas na. Gawas ako na siya mag. Allah. Mana ko sa click up bro. Ako yung gipangita. Ba't no? Pagkitabi ko na pa si ganahan sa kong kiss. Ha? Baho ko no kay kagbaba. Pinong nagtutparas ko kanina. Wee! Ay mga kabang, shout out na sa dano. Gikari sa atong fan page, San Fernando Viners. Shout out ko ni Mario Hiniralaw. Ayang pa shout out ang tanang taga Balungag, San Fernando. Shout out niyo diha mga idol. Shout out sad ni Madam Tikia Salud. Ayang pa shout out ang Salud family from Magsiko, San Fernando. Shout out sad ni PG Good. Nanadong, shout out na tika. Og shout out ni Idol Noel Berbo. Shout out sad ni Lenjan L Yama. Shout out sad ni Marjon Tan nga naaros Manila dong. Amping dia. Og shout out sad ni Mercado Lino from Davao Marilog. Shout out niyo tanan dia Marilog Davao. Og shout out sad sa guwapa ko no. Guwapa na mo nga cashier sa Massive Karkar. Awaya no. Cebu Massive Auto Parts. Melissa Lapinia Kihano. Shout out ya, Mayang. Yung mga Usapod, shout out ko sa akong agaw nga gwapo dia sa Tuaro sa Manila, sa Makati. Agaw Romel. Happy birthday, guys! di mo idol, happy birthday. Oh, Ano to mga kabang, palihog kog subscribe sa mong channel, sa San Fernando Viners, o palihog kog follow sa among
FB page, San Fernando Viners, o follow also sa among TikTok, Glenn Jared Candel. Para mga kabang,